Mayong buntag na itong tanan niya sa Oktubre 20, 2025 mga igsunan adlong Lunes mga igsunan ko. O niya tagal luto na putag pamahaw no alas city sa Kabuntago no mga igsunan di mantaypan nga sobra gahapon sang adlaw ra ni masib na to no ato ning initon dire di na to ya oven kay kas kuryente maayo pag dagdag kwarta ibayad. Okay ari na to sa kayo no kahoy okay nanguha tag ternate broker natin ato kung nun karon na itong Paris atong sudan karon o kini mao ni akong gibasan gusto kay sunan simple na pagluto no kay pamahaw nya naran ninyo kung sa yung ito pang sagol pero na ako simple lang ni suka ang importante luya o bombay sunan o ngay atsal no atsal nga espada no kay sunan hanghang gamay mo na kamo ray mahibaw butang maglimonsito o kuan malamig yung tinuod no asukar ba o unsa pa diha kuan limonsito o unsa pa kay ang luya ara kuan ni o kuan ang bombay okay na optional na ng bitsin magigsunan okay ka na pamahaw na okay magigsunan dinalian ni kay udto na okay na nila ko no asukal kamo ray mahibaw na pero di na ko sukalan kay hibaw na ta taas tag sugar no kinila ato okay man ato nang gi no mo na siya no ang suka iiniton pero pagbuka suka ibutang ang balik ang kuan gusto then haon na ayaw dugaya kay mahimong kuan na mahimong singa na mahimong gulaman magsugba putag kuan kanang buwad daghan ning buwad na to nga pinalit gahapon kay Domingo di pa daghang kaayo mga 1/4 daghan naman no tag 200 ang kilo no sa ato 50 atong gipalit okay balik 1/4 dagaan man ang kuan nga buwad okay atong gisugba og atong iparis ani match kayo no wala po tayo pinirito gapon kay nakalungsong man brato pod so ang bratuhan 200 per kilo kay borot mo na kinabratuhan ni 200 okay tinuna mo na kinabratuhan ni kay 250 gyud na ang ilag yung kinaminusan rin borot no okay karon 200 ra magisunan okay palit ko gapo ko 1 kilo giprito gion-on mo akong ipares pud ani karon una po pan nga gikuana ko gi-toasted no aron di masayang ba daghan man ni sudan di pud ako kaon human ako yung una-una lang ko kay video man ta pero human ako ani sila na pud mga kaigsunan okay dili kay sige na inalubay nang nag-react na ngano ako ra si kaon ngano ako ra natural man ano kasi mag-vlog ta kita ra mo kaon kita ra po mo luto okay lain palutoon adi na ikaw okay magigsunan mo na siya atong glutir natin na atong gikuwagan niya magigsunan atong tea sagulan tong tea o gingon man kang green tea o kini pong kuan kaning glutir natin kanang green tea no mahal ba ana paliton pero inatag na sa dire sa taga-amua no giyatagan ko kay naluoy siya nako di mao na akong gigamit pud kay green tea akong gi-research na maayo man day pero di pud palabian magigsunan okay no inon-onan daghang og sudan no pero di gyud namurot na ako mayo nang usa ka buka na kaon og isda no pero ako lang gi-display na na apoy ambong-ambong sa atong content ba nga anak man na no nga anak man na di ba kadaghan man na kasagaran yung anak man gyud di man na ingong makaon tanan litson sa kabukan usa rin mo kaon sa isda dako kayo usa rin mo kaon kana lang ga vlog pero pag kumana na unsaon nila na ibligya tiya po na bitaw ta kay bawo no sa pang view lang ba og patan-aw ra sa atong mga viewers nga malingaw sila og malingaw manggaling okay lang salamat may sa utrohon ko sa pagtanaw niya akong vlog no ni akong content sa una ni Permi ginagmay rin ato pero managhap lang ni og tan-aw ninyo bahala na mo unsay inyo ang kukom ini nga basta kay mao ni akong giabot okay wag ligaw damhon nga musapi ta ini nga ato lang lingaw-lingaw ba malingaw ta sa kay kini tiguang na tanginang lamang tag na ay sideline nga sideline tanan natong trabaho sideline mamaya to para kuan na ni kanang nay singa na full time na to sideline man tanan okay daghan salamat na giputron ko magigsunan no kaon ako no okay mo na akong kinan-a no di gamay ra gyud na pero kang gi-display diha di gyud na mahurot magsun hantod pa na ugma okay inom tao kana may sikreto mga tinuod na akong kinabuhi diri kada adlaw no kana akong giinom okay kukuhaan akong maintenance kay mahal kadua pud ay kapalit nya dayon Ginoo rin may bawo na to no pero napig pabilin ang atorvastatin ako lang nang mantinihan kay taas cholesterol na ko pag testing mo na
mantika nako gi-control na pagayon nako gisunan ko wala ko mantika no amo to magpatisting ko reduce ka puni ka anang pungudugay na okay daghang salamat sige tang pasalamat ning sunan layo ko man di ay okay sige kaon ayaw damha nga ayaw ina nga kapaibog ko no ayon ani magaling vlog na amo yun kaon